Yes. Nag-awat kita mo. Yes. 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 Nag-awat kita mo. Yes. Mahal ka naman. Ito na ulit eh. Bago. Namulyo din na pita. Ari, ito na ako. Ayo. Gabi na noy. Oy. Usaway ato dong. Pudrin na iba kay anak mga gwapa kayo. Yarin ako. Sa gabi na ron na. Yarin din ako noy. Oh, kana kay gwapa dong liwat na ako. Manong unsa may hinungdan nga nung nari na dong murag naagyoy laing tuyo gyud kadong sa kong anak nung nari ka. Noy kanang akong tumong tuyo noy ba nga. Bisita na ko yung anak ba kay. Gwapa ba kayo noy ba? Okay ra nimo noy? Ah, yawa gud nimo dong. Ya, kapasar ka sa kong standard dong. Ano man ang standard nimo noy nga akong giapas ba? Ang sa imo mga anak. Ah, yawa gud nimo mong istorya dong. Una ka mo atos kong anak, moagi sa kanako. Unahon iko nimo. Unsa man? Sa may daan nimo da, mamisita. Yun na pa. Unsa may panganday nimo dong? Nganong magig kay ka mamisita gabi na ba yung dako? Wala ko dari noy pero ang ako bitang panganoy kay si Bumbum ba. Ang akong pagari na tinawag na ako si Monoy ba bro. Usam dai mong kinanglano noy nga. Dadon ako noy kay dadon lagi na ako sunod noy. Yun na pa. Iyawa gud nimo dong. Unsa man? Watahan kasi nyo ha? Kakuan ba kasi kong standard sa akong anak? Kaya ako, di ba, yung kumukuan, ang akong kagmaon sa kong anak, may akong gihuna-una. Unsa man, maka sugakod ka sa akong pangayo nimo. Pagkaroon noy wa pagi ko dadon noy. Usam dai mo ngayo ni ba? Aw, simple naman akong pangayoon dong. Basta naay mo lang yung mahatag. Unsa man, na kay kabaw niya. Ugo sa kadako. Maoro yun akong pangayoon yun. Karong panahon na, kung di ta maprinagtikal, wa yun ta. Baka kabaw ra dai noy. Wa problema noy to sa mo ano gigtan pa to noy. Pati lag kanang dako po nang imong giingon nga usa nga nang dako. Naapod ko noy. Maayo na nung manay akong ganahan sa mamisitas kung anak yung makahatag is kung gusto ba niya na ay gamay kapapili lang gamay painit sa lawas nung gamay ba unsa man balik ug maha Noy, ugmaan pa man nato yun. Nan mo ko rin, Noy. Pa, asa na mo anak, Noy ba? oh ako anak na dong basta ikaw ang problema ko asa paabot sa kay atong tawgon aris ako ha pabuta ko di ha stipot ka lang dyan nak Who's there, Papa? Bumbong's there Bumbong's who? basta anak na ako nagdala ka si Bumbong mo Okay, wait a minute, Papa. Okay, Papa, I'm coming. Wait, Apple Pen. usay apple pen nak I mean, Papa, where's my slipper? Because my feet was so dirty. Oh my God, Papa. ate gani mo anak ka mukha ka buwad Papa, pareho kukuha sa akong slipper nga Gucci. Made in China na ba ito, Papa? Mahalong ka ito, Papa. Can you kuha my slipper, Papa? asa na ka wait sa kada sus Gucci katakong Spartan dahil narao Thank you, Daddy.
Thank you so much, Papa. I love you so much. Nalanggagi ko ani kun Papa gid. Uy, love kay ko niya. Unsa may tuyo atong bongbong? Si tuyo atong Papa. Ay, sige, dugay-dugay. Diya, ito ba nga dito sa bumbong? Okay, mo ito yung makadaog. Kahayag sa kog maon. Inig abot sa puhon mo imo itong pakaslan. Wala sure, Papa. Uy, dato ka ito. Magsulban kita sa atong mga problema. Si Papa. Wait sa akin, magpagwapa sa ako para inantag ka ng kuan yun. Sakto gina niya pagpili sa ko nga. Di yun siya magbahay sa ako. Kay gwapa kay ko. Nga aralan pa dyan. Pero daghan sa kwarta. Puhon. Sige, sige, balik sa katos kwarto ha. Utda itong tanang pulbos ito. Iapil tong harina o sa kasako para mo bigay ko to si Bumbum. Uy, nahudda na ako ganang pagwapay pa. Uy, katong harina, nahudda na ta kayo. Wala na tayo budget niya. Ano, bilhin na dito kay uling niya. Di ko ganahan. Dapat, kani Jud, I must prefer this. Kay, gwapa naman sa kudaan pa, di ba? Liwat kaya ko di mo. Dilibay ako pare sa silingan na ito. Mga mautog na. Yeah, yes. Nakakadiri sila pa. Di ba, gwapa kay ko pa, no? Okay na ni, uy. Sige, sige, ato na nak. Ato ba nga na to sa Bumbum? Sige, Papa. Kasi ito yung ani mo. Naku, bongbong. Pare ko, nalini ba? Sita ko. Ano ka may masita mo ka na ako? Uy nga. Nama pa may deserving ni mo. Ako pa makakitog na mo. Pare yata, pag kita na ko ito, ganihan mo ba? Tapos barog. Saan sa isip mo na yung di ka appreciate ko? Saan na yung mga ikuan ha? Ay, wala na. Uy, nga anak ko nga ka niya. Uy, siya ka nang basta bongbong ko nang bati mo kaya kong naong Jud nga. Emoji kong pamisitahan ni Rio. Daan na. Wala yung So kaso. ba, seryoso ba ko nga pagkalaki na ba? Dito mo. Yung sarap po na yung mga ikuan Ay, ha? wala may nagsakit kay ang baba. Nagsakit kay ang baba. Ano na yung ganahan sa kalalaki eh? Ang ganahan na ko na. Kanang guwapo. Dagang kwarta. Basta naan yan tanan. Parte lang kagwapuhan. Di mo gawin ng gwapo. Kwarta na yung subutan. Na ako yung kwarta, pero gamay ra. Ay, gamay na di ay. Ambot pa sa buta ko ba nga gamay ra 100,000 nga yatag na ko mo. Ay, kuda ko sa dana. No, grabe. Gamay na kayo na para sa inyo. Ay, basta mga dato. Sige. Kasi may dugay na to ano yung niari ng ikaw nga mamisita ko na mo. Ano na yung desisyon? Unsa may gistorya na? Tumong sa istorya na. Papa. Apa na dyan? Ako na dyan sa tiniya. Alagat ako. Sito, yun ako. Okay. Ay, okay, Papa. Unsa na inday? Nang bumbong. Pigutingot sa papigutingot. Kasi mo sa iyo pa uwi. Nag-relay. Nag-board ako. Sunti na lang guna kay. Ang bumbong. Minaw ba? Ikaw ka bumbong. Ayaw pa lang ka. Ay, ang pa uwi. Bumbong. Sige ba, sukta ka. Oh, bayan pa uwi. Ako ba? Bumbong lagi. Uy, Sama na makadugay no. bumbong ka ng ay, bumbong. Unsa mo gid linig isugot ako nimo. Bumbong. Unsa man na linig ba? Gisugot na dyan ka bumbong. Sure na gid na. Lagi bumbong. Karong ba? Lagi. Nagdana ka sa imuhang kuan, barangay ID, valid ID, police clearance, birth certificate, NSO, sea oil, or police station. Dito na yun mo nagdalahin mong mga requirements. Kung manguyab yun ka na ako dapat na tanan. Akong nadadri rebalday kay kanang is og NBI na ang kuwang lang nako kay ang pag-ibig ko dito ang pag-ibig nako ikaw na lang ang kuwang Uy, na pag-ibig ako. May problema na. I can. Basta. Baka.
Hugot lagi I'm kayo mo. so speechless. Dawat kita mo. Yes! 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 Dawat kita mo. Yes! Yes! Papa, wait on me! Up mga kapulayon! It's time to shout out. Shoutout lang ko ni Jinel Comendador nas Mindanao o si Jomar Manto nasa Barili o si Marvin Carpo ilabi na ni Milso Discartin. Shoutout ninyo. Shoutout po dahil ko sa akong mga classmate dira. Kanang sa Lango Boys, Rafael o kang John Lobster. Shoutout ni Kuya Marinong Homeboy, Bisayang Lagom, o sa tanan namong supporters. Shoutout ko ni Brad Rogelio Kalipay. Shout out ko sa Kibido Family sa Buloon, Cebu de. Shoutout ko ni Nelson Bustamante sa Mindanao. Oh.